Magila kung di mo gasto para lang makaremedyo. Wa ko kasabot sa tinuoray lang, kaya ko naglibog na ug hapit na mabuwang. Unsa man ang imong ganahan, seryoso ba o binulang lang? Kay kung ako ang pangutanon, ikaw ang akong pabuton. Unsa man ang imong ganahan, seryoso ba o binulang lang? Kay kung ako ang pangutanon, ikaw ang akong pabuton. Kung ikaw naglibog pa, ayaw pagdali o kung nahunaa, aron dili ka magmagmahay, kay mauman sa imong ampay. Mataglakaw na to, manuroy ta sa manggo. Magila kung di mo gasto para lang makaremedyo. Wa ko kasabot sa tinuoray lang, kaya ko naglibog na ug hapit na mabuwang. Unsa man ang imong ganahan, seryoso ba o binuang lang? Kay kung ako ang pangutanon, ikaw ang akong pabuton. Unsa man ang imong ganahan, seryoso ba o binuang lang? Kay kung ako ang pangutanon, ikaw ang akong pabuton. Kung ikaw naglibog pa, ayaw pagdali o guna-una, aron dili ka magmahay, kay mauman sa timong ampay. Wa ko kasabot sa tinuoray lang, kaya ko naglibog na ug hapit na mabuwang.